Mga hinigugma diha ni Kristo. Karong umaabot Disyembre 24, madungog nato ang huni sa Yubel nga magtimaan sa pagbukas sa Jubilee Year 2025. Sa pag-abli sa atong talahurong Santo Papa Francisco, nining tuig sa grasya, uban usab sa pag-abli sa Holy Tour dito sa Basilica ni San Pedro sa Roma. Sa mga simbahan sa tibuok kalibutan nga naagawas sa Roma, kining mahinungdanon nga kasaulugan paghimuon sa ika-29 sa Disyembre. Usa ka semana tapos sa seremonyas dito sa Roma. Sa atong archdiocese aduna kitay upat kadapit diin dungan nga paghimuon kining seremonyas dinhi sa siyudad sa Sugbo, sa siyudad sa Karkar, sa siyudad sa Danao, o sa isla sa Bantayan. Sa seremonya sa siyudad sa Sugbo, nga akong pagapanguluhan, magsugod ang kalihukan sa usa ka prosesyon nga magagikan sa Cebu Provincial Capitol Grounds. Sa alas 4 nga takna sa kahaponon, paingon sa Cebu Metropolitan Cathedral, diin pagasaulugon ng Santos nga Misa sa alas 5:30 sa hapon. Busa giawhag ko kamong tanan, mo't nining mahinungdan nga kasaulugan. Walay saulugon nga Santos nga Misa sa mga sa kahaponon sa Disyembre 29, aron paghatag og panahon sa tanan, mga kaparian ug laiko, sa pagsalmot nining mahinungdanon nga kasaulugan sa kinabuhi sa simbahan. Magkita-kita ta sa Disyembre 29, alas 4 sa hapon dito sa Cebu Provincial Capitol Grounds. Hangtod na sa Santos nga Misa dito sa atong katedral sa alas 5:30 sa hapon.